Ining katawana nga sila na nagdaig sa Ginoo tungod kay nakita nila ang gahom nga gihimo sa Ginoo sa ilang mga kinabuhi atong panahon na ug sila mga igsoon sa sinugdan nga hadlok sila apan luyo sa kahadlok gipulihan kini kalipay. Amen. Unya ang ilang gibuhat mga igsoon na naghimaya sila diya sa Ginoo. Nganong naghimaya man sila sa Ginoo? Tungod kay sila naghimog mga pagdaig diya sa Ginoo. Amen? Why you will glorify? Nganong maghimaya man ka diya sa Ginoo? Because of praising the living God. Tungod kay ikaw nagdaig sa Ginoo. Nganong makahimaya man ka sa Ginoo? Pasabot og makahimaya, nganong makahatag mga kalipay? In other words, pasabot og himaya, kalipay. Lahit tong kalipay nga iyas kalibutan, himaya nga iyas kalibutan, magkaanay man itong pagkanunod. Amen? Apan ang himaya, ang kalipay nga iyas Ginoo mga igsoon, hallelujah, magahatag ka nato ni, mag-aanitaan ni, o kinabuhi nga walay katapusan. Amen? Padayon kita